Mabungahong kagabhion mga igsoon. Ganina dahil niadto ta sa Tubigon Police Station diri sa Bohol kay mo share na punta sa pulong sa Ginoo sa mga inmates kung kauban karon diri igsoon usasad sa former inmates igsoon usa ka piniriso kaniadto nya karon nangalagad na sa Ginoo usa sa akong disciple nga gipiyal sa Ginoo si Brad Jimmy unya nagdala sad mi og snacks igsoon para sa mga inmates. So mao na ni diata sa Tubigon Police Station ani nga time ni sulod ta og nadri ang gwapo nga police officer, the person behind hangol sa bola. Okay. So naata diri igsoon nagpray ta unya magdaig ta mag-awit ta para sa Ginoo kauban aning mga inmates igsoon. No? So mag-awit sa ta ani nga time. Sa Ginoo lang ibati ako sa paghigugmani mo tungkol sa kita mo na tumakan ako ingon sa dili ako mahihingot lang malayo kanimo sa dili ako mubiya kanimo. One more time sa Ginoo lang. Sa Ginoo lang ibati ako sa pagigugmani mo. Salamat Ginoo sa imong gugma tungkol sa kita mo na gumakan ako ingon sa dili ako mahimutan kung malayo kanimo busan nilili ako umiyak kanimo Ginoo isan wala kita makita apat nakita ko ang bumamo buhay ka na Diyos na akong inalagaran bisan ako makasasala imo akong ipagaway sala tapos ka sa tanang pagdahil ko pasalamat. One more time sa Ginoo lang. Sa Ginoo lang ibati ako sa paghigugmani mo. Yes, Lord. Tungod sa kita mo, nagugmakan ako. Ingon sa dili ako, mahingutan kung malayo kanimo. Usan dili ako, ubiyak kanimo. Lord God, buhay ka nga Diyos na akong ialagaran. Isan ako magkasasala, imo akong ipagkaway sala. Tapos ka sa tanang pagdahil ko pasalamat. Salamat, salamat sa grasya mo kagaluoy mo kanamo. Nakita ko ang gugma mo. Buhay ka na Diyos na among ialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipataway sala. Tapos ka sa tanang pagdaing ko pasalamat. The last time, bisan wala kita makita. Bisan wala kita
nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipataway sala. Tapos sa tanang pagdaling ug pasalamat. Tapos sa tanang pagdaling ug pasalamat. Yes, Lord. Ug pag human na to og awit igsoon para sa Ginoo kauban sa mga inmates, akong gipa-share igsoon ang akong kauban ganina nga kanhi grabe pud kay ni kaagi, grabe ang kinabuhi ani igsoon no. Daghan kay higayon nga nakigbugno ni sa kamatayon. Actually ang lawas ani igsoon pila na kabala ang niigo ani pero gibuhi pagyapon sa Ginoo. Gikan sa siya sa prisuhan igsoon niya. First time nga nag-meet ani niya igsoon kani si Brad Jimmy, nasa sa prisuhan. So mao na niya wa ko magtuo mag-expect na ning response siya ba sa mensahe sa Ginoo, sa tawag sa Ginoo. So nakagawas na ni siya unya naguban-uban na sad ni siya nako igsoon nga muwali sa mga piniriso no. So mao ni siya ang ni-share o gipa-share nako ani nga time igsoon kay para ma-inspired sa mga inmates nga bisan unsa ang atong sitwasyon nga way paglaom, nay paglaom basta mudangop ta ni Kristo igsoon. Sama sa nitabo ni akong kauban igsoon nga banggiitan sa ni kriminal sa una pero karon nahimo na sad ni siya nga alagad sa Ginoo. Gauban-uban na mi ani igsoon no. So pag human niya og share igsoon sa iyang testimony og pag-share sa pulong sa Ginoo, lead kog prayer para sa mga inmates ani. Kanya mo to, nahuman na sila pamati sa pulong sa Ginoo, nahuman na mi og awit para sa Ginoo. So this time atuan ni siyang gilamano igsoon kay daghan man tong nanghilak ani ganina no. So nasa mga brad na ko sa sulod duha ka buok no, mga brad na ko ba, and then mo na ni amo silang gilamano unya amo na usab gihatag nila ang gidala na mo nga gamayng snacks no, kay kumpleto ato ang gidala karon igsoon physical and nga pagkaon and spiritual no. Ang uban moingon nga nang warta ra daw mitanawa na dia unsa may makwarta na mo ani kami pagali ni hatag nila og pagkaon igsoon no. So mao ra igsoon successful ang amo ang mission ganina nga makashare sa pulong sa Ginoo para sa mga inmates. Og salamat day Tubigon Police Station no. So pag human na mo og apud-apud sa mga pagkaon igsoon niuli mi nga malipayon nga pinasahi nga kalipay ba knowing nga nakashare mi sa pulong sa Ginoo. So indeed it's a fruitful day og ang tanang dungog og himaya pagpasalamat among ibalik lamang sa atong buhi nga Dios. Grabe. To God be the glory.